Hello guys, mga Noroy ta, mga agatag balamban mo. Atras ta. Karon nga panahon perti pagkainita guys, digit pwede nga mobiyahe ka nga awan ng mo kuan jud ano mo biyahe ka nga nagkamotor yung perti jud pagkainita guys nya. Kung kamo gani nga nakamotor no kay kanang perti jud inita nga kuan kanang ang panahon ay jud mo kalimot og daog tubig no. Inom jud mo og tubig kay perti pagkainita ang panahon lagmit nga kanang heat stroke bitaw ta kay perti pagkainita ang panahon. So pag kuan jud mo kanang pag-inom jud og tubig termino kay ang Hesus tan-awa ang karsada murag nag-aso-aso sa kainit ano o nagdijud digid malimot magdaog kanang magdaog tubig inom jud kay ma-dehydrate bitaw tanya ma-dehydrate sa kuan sa kanang heat stroke bitaw nang so pa ni siya nga nagkulong ni siya sa tunga nganang iwanag ka sa tunga nga wala ka nagkatunga nga imong tunga ano nga tunga ano ari das Jollibee mo parking guys. Ay guys, nanata sa Balamban Jollibee, nata sa Jollibee mag-parking guys kay diri lang ta kay mag-parking kay ano sayon rasad pag sa pagawas sayon pag-parking sayon ang pagawas so diri ta sa Jollibee sa Balamban. So ako ipakita nimo asa ta dadapit guys. Oh. Dara guys. Nata sa Jollibee Balamban. So wala guys. So thank you for watching.